O karo ba kasama ni ang sumpay ni bag-utang sugilanon? Ani. Alimuot. Yeah, it's so alimuot here. Maglisod niya may katug taro ni baby din Unsa to? Maglisod pa di baby katug din kay init. Wa ko maanad nga way aircon, so magpalit ta. Unsa? Now na. Oh, bukira ng electric pan oy, Missy. Okay na. Karon ra bita ka matug din uban ako. On the contrary, plano na ko nga dinhin ako uban nimo. Kay gusto ko nga makauban ka kanunay. Masimhot ka kanunay ug makita ka kanunay. Ha? So, I'm staying hangtod nga makasalta. Oh, unsa? Santisima. Sus Marisip, Ngano di ay? makapanguros man ang tanim mo, Missy. Abi ko bag, no pressure. Mauling no pressure ni mo? No pressure, bitaw. Para mo tipon rami ni mo, ma-pressure na day ka, ana. Tural. Kay? Kay nga no? O gani, kay ngano di ay? Why? Una sa tanan, nahibaw ka gyud nga dili pa ko andam. Ikaduha, wa pa ko makapangandam. Ikatulo, dili ko andam. No worries. No worries. Kita ka sa kong naong. Unsa ka bala ka sa kong naong, ha, Missy? Like to? Why man di ay? Oh my God. Nalakangan ba ta ka? You seem much worried palagi kay nako. Basin lakip ang papanga. Ikaw na sab amuhi mo. Missy, Hector, kung nabala ka nga, I'm so maarty. Well, worry not. Mahimor ako mo antos ining imuhang kwarto nga katuluon ang gidakon aron maparehas sa akong kwarto. Then, kung ang kaalimuot na sab ang hisgutan, worry not again. Kay, as I have said, mamalita og aircon, nauna. Sa pa may imong kagulaan. Okay, I get it. Nagtuog kang article ko sa food. Well, yeah. I'm so choosy. But then again, worry not. Kay ako'y mo gasto sa grocery og karong hapon, akong paapason din niya ang usa na mo ka maid. unsa? Kay? Kay ani na siya mo puyo uban nato aron na atay tigluto. Unsa? Wa ka kumaanad sa mga luto ni Lula nimo. Ang kanang no offense meant pa, pero I think it's sa bisdak. Like utan, then buwad, then munggus and inununan, then pinakbit nga may hipon, di ba? My gosh. Mabuang ko ng mga sadana. It's like for pigs, di ba? How do you call that? Lamaw? No? Lamaw? So, baboy may kung mauna si mo pananaw? Mukha umig lamaw? Oh, you're so funny! Gwapo ka, kayo ka. Yung anong mababoy man ka sa akong pananaw. Ikaw ba mo patol ka ko nimo kung dili pa ka gwapo o macho? And yours is big and strong. And not to mention, it's long. Gusto na. Ay, nakong ulo-ulohi ang pag-describe nimo sa akong buhi, Missy. Humana, na-insulto na ko nimo. In what manner man? My gosh, dili pa mingon ko nimo nga no offense meant. Why are you so offended man? Why are you offended, no? Siguro ko. Or ganun ako i-apil ang ugisgot ng kanang gamay kay ninyong bay. Dako pang among servants quarter ang dili ka may ubos. Unyo, unong nalain na day ka nga murag para sa pigang inyong food. Tipo! Murag milaban og sa matang akong umis eh. Hilom na ko no, be? Amis ako! Unsa? Hilom ko kung di mo kong am-aman. It's what the baby wants. Unsa di ay?
good. Blackmail naman eh. No. It's not blackmail, no? It's my hormones. Ginoo ko. Tabang. Kining, dali, dayon. Salamat, Lo. Si... Ane? Ganina lang nakalakaw. Gikuha din ni Lambert. Okay na yun ay ka kay nakalaag ka naman din hisbay. Dili bagod kaayo, Lo. Pero murag mamatay ko sa'yo kung magpundo ko sa amo. Kay? Tuwa dito si Missy, sabay. Na? Unya di ka malagi din eh. Misibat ko eh. Human mahinanok. Kaganina pa unta kumanhilo. Misayo manggani kong nakigpanggawas ni Lola sa ospital. Aron sa ingon. Magkaabot pa mi si Ani din he. Pero, saan nga may uban mas misi na ako sa bahay? Hey! Puro bago na plano mo pauli sa ila? Nan karon? Lo, kining... Murang kung mabuang nining hitabo alo eh. Usa? Uy, ginoo ko. Nga sato pa! Natayo ka ng imong utok gumikan sa pagkapantok? Katawanan, Lo. Aw, sa di ay nga kabuangon magkaka. Kabuangon ko naghunahuna nga mabdos karon si Missy. Ug dili ko andam, Lo, nga mga mahan sa bata. Imo nang hinimo niya dili ka magamahan. Kawapoy po ang udi mo, God. Nasayop ka, Lo. Mga mahan ko sa bata, pero dili ko gusto nga mga asawa ni Missy. Andam ko nga moatubang sa kong obligasyon ngadto sa bata, pero dili ni Missy, Lo. Gisultihan na ba nimo siya ini? Wa pa. Ha? Wa pa. Kaysa kong tanaw, dili siya andam nga mamati ana, Lo. Nagdahom siya nga pangasaw una ko siya. Karon nga nagsabak na siya sa among anak. Bisan pa man sa kasayuran nga nasayod siyang si Ani ang ako nga gimahal ug dili siya, Lo. Ay, abuang man na ka. Lo, Mahal nimo ang akong apo. Karon ka lang may angkon anang buang ka. Pero sa una, imo rang tapad-taparan. Ha? Mahal man na ka nimo ang akong apo. Baya ka suntok ko na baya kay kunimo. Lo. Sa una pa. Pero lagi kay dako kog pagsalig nimo og usap-pasap. Gusto ko nga ikaw ang mamahimong banas akong apo. Kay nasayod ko nga diha nimo maampingan gyud ang akong apo. Hinungdan nga gipaundayunan ko kamo sa inyong kasod. Pero wa. Gipalabay nimo ang kahigayunan. Imong gitugutan ang akong apo nga maadto sa lain kay talawan ka. Lolo Silo. Kung magkalumos lang ang pagpanghupaw, dipsay again? Come on, tell me. Sa may problema, ha? Dali. Dito ta sa smoking area. Aron, magkasulti tagtarong. Dili ta din ni kay naidaghang dunggan nga makabati. Unsa? Mabdo si Missy? Og ako makasabot kung ano may bati kong sabay ni Ivan. Misamot ka huang ang akong gibati. Muna sa kabahin sa akong kidney ang nakuha. Kidney yun? Dili heart? Patay ko. Usar man akong heart. Ang kidney duha man. Tell me girl. Nabagyod ni mo si Lambert, Ha? Oo. Magpakasal naman ka ni mi, diba? Unya, si Hector? Ha? Si Hector? I know nga suod di mo siyang higala. Pero ang pangutana, kutob ra ba sa suod nga higalang imong pagtanaw nga niya?
Ansa na? Isip-isip. Oh, Ako na lang itubag para ni mo, ani. Ako na lang itubag. In love ka ni Hector. Dugay na. ha? Tigtuo kang ang imong gibati para niya. Para lang sa suod niya higala. Huwag ka lang makabantay. Kasi kadugay na sa inyong kasuod. Ang simpleng gugma alang sa usa ka higala. Mitubo o bilambo na di ay ngadto sa lahi nga gugma. Ivan, Believe me, miagi na ko ni Ana. So now, ang pangutana, kasi imong buhaton alang sa imong gibati karon. unsa? Assignment na nimo ha, nga kinahanglan nimong tubagon sa dili pa ang adlaw sa imong kasal. Kay, pila na naman ka days ha? Opat na lang ka days, opat ka adlaw na lang kung wala ka masayop, di ba? Ang magani unta nga, nag-leave ka na karon? Pero niya kagyapon sa opisina, lakit na sa Lambert. Don't tell me nga dili ka. Or miingon ni Ana ka excited sa umabot ninyong kasal. Ha? Shit. Mabdo si Missy. Mabdo siya. I know nga. Ako ang umahan sa mga bata. Nagsiguro ko na. Kinahanglan nga may buhaton ko. Aron makuha ko si Missy. Ug ang umaabot na mong anak. Umanon ko pagdali ang kong batunon sa opisina. Aron sa ingon. Makigayon ko og sayo sa pagpakikita ni Missy. Wirin. Do you have some... Shit! Nagsukbag mo ko ni mo, Lambert! Lambert! Buhing akong kulyo. Buhi ko! You think dili ko masayod nga gisulsulan ni mo si Ani? Onsa? Usibuti may pasabot. Ayaw og pamakak kay nakita ko kamong duha. Kamong duha si Ani nga may paingon sa smoking area. Hinungdan nga gisundan ko kamo. Ug nabati ko ang tanan niyo panagsultihan. Stay away from Ani. You don't want me to be your enemy, Evan. Usa ka pag-withdraw ko lang sa akong share sa kumpanya, sa imong ginikanan, ug motakili dikri. Really? Ingon ka ni anak, ka confident, ha? Hell, I am! Pero oras nga mo paduol ka pa pag-usab ni Ani. Believe me, puniton sa tangkungan ang kumpanya sa imong ginikanan. Nga gihaguan nila sa pagtukod for years. Kay dili lang ang akong share ang akong i-pull out. Siguraduon ko nga lakip ang shares usab sa ubang kumpanya who are also under my mercy. So back off! Shit! Shit! Nahasol naman hinuon kong samot sa gisulti ni Ivan ganina na ako. Misamot na hinuon kong kalibog. Kunood sa ginigibati na ako para ni Hector sa una pa. Hinungdan man kani nga nanguyab kong taghan. Kay giproof na ako sa kong kaugalingon nga makahimor ako sa pagpanguyab sa uban kay lagi. Hinigala lang akong gibati nga to niya. Kilit sige ning tawhana. Ano pa siya nakamig ko magkuparihas niya kagwapo. Suod nga higala. Pero kung makagakos makakis na ako wakas. Kuwang na lang Tingalig nakita na Hector nga sama sa ubang babae. Sayon resab ko niyang kuhaon. Hinungdan nga sayon-sayonon ra ko niya sa paghawak. Kaya ako sab si Boang. Musugot raman sab. May mag-best friend bagod nga magtsula. Kami raman tingali. Ano bang diligman ko makapugong sa kong kaugalingon kung sa Hector nang mukis na ako? Ano sa'yo naman kaayo para na ako ang pag-give in?
husto ka si Ivan. Na-develop nang akong feelings nga to ni... Excuse me. Yes? Ma'am? Si Ani ba tong malaki ka? Ha? Oo, ako. Ma'am, delivery para ni mo, ma'am. Mga buwak o chocolates? Yes, ma'am. Paliw lang kong pirmay ni ma'am. Dira, ma'am. Diin manigikan. Nako. Thank you, ma'am. Arin ako. Sir, thank you. Lambert. Nganong... oon si okasyon. I celebrate every day when I'm with you, babe. Wow, so sweet! Lambert, niya ka ta sa opisina. And so, may magbuot ba kung ipakita ko sa tanan nga ni Adinhi kung unsa ta kamahal? Wow! Lambert. Sana ulo, eh. I love you, baby. Uy, I love you too sa diyan ni. Uy! Unsa? Yeah. Let them hear you say it, baby. I love you too. Hala ha? Sulsulan lagi mo. Can say no to the crowd. Come here, baby. Uy, Lambert. Ihatagtangin lagi pangayo. Oh, no. Oh, Sorry. Lain magod kayo nga magkis atubangan sa mga tao. Awkward. Mahimo bag buhaton ta lang ng ilang gipangayo sa adlaw niya sa tong kasal. sure, baby. Anything for you. Okay. Go back to your work now, people. Ay, kaboy. Sorry ha. No, it's okay. Andam kong ihatag ang tanan ni mong pangayon, ani. Ayaw lang ang buyan ka. Lambert. My love, gusto kong ibalhin yung imong aparador din nagpita o are mas spacious. Okay naman na diha. Pila naman na katuig nga naimutang diha. Ay, di ko ganahan. Wala manghilabot nimo, okay? But I don't like it. Unsa may problema nimo sa pwesto sa aparador? Maayo naman ang pagkahimutang diha. Sukad, wa gina mabalhin og pwesto. Bata pa ko diha na. I think dili ang pwesto sa aparador ang problema. I think it's the aparador gid mismo because I don't like it. Karaan kaayo. Daghan nagaras og mga suwat-suwat sa inyong pangani-ani nga mga batik kaayo. Unsa? Sus marisip. Tural. Bata pa mi ana nga gaswat-swat diha. Di na may risk. That's why I don't like it. Mas masamot nga dili ka magka-move on ni Ani every time nga makita nimo ang inyong mga pangandi ang duha. Ug may heart pa in between your names. So, ilisan nato na og mas nindot pa. Mas bag-o og mas dako nga aparador. Kanang masud ang imong mga sinina tanan lakip na ang ako ah. Unsa? Gusto kong ilapay ang tanang butang nga may memory ninyo ni Ani. Unya, kining tibuok bay magdagandagan man mi dinhi sa una. Unsaon man nimo? Imo ni pilo ning bay? No? Ipademolish ko na later on. Seryoso ka? I don't usually joke around, so yes. Missy, Yes, my love? murag na sobrahan ka na sa pagpanghilabot sa ako kinabuhi. Huh? Wala magpasabot nga gitugutan ta ka nga makauban ako dinhi. Gabutaan ako nimo sa tanan. Nga papaso na nimo ang tanang butang nga mahinungdanon para nako. Gusto na akong klaruhon. Gusto na akong klaruhon paminaw. Gusto na akong klaruhon nga bisan ang mga magtiayon may kaugalingon gihapong privacy sa ilang mga butang. Ug mahinungdanon ang respeto dihang dapita. Oh my God! Oh my God! Missy? Ang ako di
yan, misakit. Unsa? Wa makaw yun si baby si mong gisulti. Wa misikan siya. Oh, Ouch! huh? Nasikat! Mi- Nasik panikad. Misikan? Ah. Misikat na? Pila na ba na kabuhan nga misikat naman? A month, maybe? Unya, misikat na? Misi, in town. Naglutaw pa ng bata, awi. Di pa na kumpleto. Di pa na makasikad. How did you know? Nakakita ko sa chart sa center. Ah? Na dito ang fetal development sa bata. Busa, nahibaw ko. Nga di pa na musikad. Niya. Unsam ditong misikad. Nasakit lagi to, be. Bitok to. What? I'm not bitukon. Basin ba yung dili na bata, ha? Basin ba yung bitok na, ha? Papurga kag suway. What? What's the smell, man? Pasmayo na kamata na ka. Magkakaon kag sayo samtang init pang utan. O nagsugbasab si Lola og buwad. What? Buwad. What? Ew! Ay, Hector, mananay akong giingon nga walay nahibawaan si Lola ni mulutuon nga laing sudan. Kadarang utanon, unya parisan dayon og buwad. Oh, that's so gross. Dili ka na maayo sa kidney. Na nagkuminiani nga mo na kinaon na mo. O pa masamikid niya. Ani na sab? May mo pag magsulti ta nga dili nimo hisgutan ka na babayhana? Ay, makasipok sa o. Mas may pagbupauli lang una ko sa amo. Mupauli ka na? Sure? Sige, ihatod pati ka. Ay na pagbalik, ha? Unsa? Oh, Dili na ko nimo pabalikon. Dili na ka na mo ni baby. oh. Ay, Missy, muhilak na sab ka? Dili lagi na makaayos bata. On the contrary, no. Dili ko muhilak. Kay mubalik pa ko dinhi, that's for sure, ha? Og sa akong pagbalik, dad-on na nako ang usa nako kayaya that can take care of me, including my food to eat. Unsa? So, ayun nagkabalaka kung dili ko magkauyon sa inyong sudan dinhi. Kay magpaluto raman ko sa kong yaya ug akong kaugalingong sudan. Or, mag-order lang siya sa gawas. Ha? Kagamay ning among bahay magdapag ikaglaing tao din, he? Oh no, dili sila yung tao. She's my yaya. Laing tao gani. Igampo din na nako. But she's my yaya. A yaya is a part of a family. So, dili siya lang tao technically. So, ato na ko, mukhaon ako sa mansyon. And when I get back, I will bring my yaya with me. Ciao! Oh, Ay, oo sa tong akong nabati. Magdasya din hiog. yaya. Hunya mo sukot ra ka. May kaging kamanggo diha. Gigabaan na gitingali ko sa kong mga babae sa una law, eh. Kinigid si Missy ang akong gaba. O naangin ko si mong gaba, poriya gaba. La, Dili ha. Dili ko mo sugot ka may lain pagtao nga mapuyo din he. Magtuman gani mo sa inyong gusto. Ako'y mo pahawa din he. asa man ka la? Mulayas! Ihatod ka, dili. Dili! Karon o ugma? Karaan! Way lami! Paibaw ala niya kung mulayas na kala. Nabuang ka! May mulayas di ay nga mananghid! Paibaw alang ko, God. Kay mauban ko. Mulayas pod ko. Nabuang na! Hunong lang anand akong gate nga maroon. Here. Keep the change. Mag-alas size pa lang. Which me and Daddy is almost home na. Pakisultihan ko siya sa among setup na Hector.
For the meantime, makitipon lang una ko ni Hector samtang wa pa mi makasal. Of course, magpaubos una ko sa pagkakaroon. Antusan una na ako ang kagamay sa ilang bay. Pero, aron mahayahay gamay ang akong pamati. Dadun ko ang usa sa akong mga yaya. My God, dili ko makastand sa ilang food. Busa, dali-dalion ko unya sa Hector nga magpakasal nami aron sa ingon. Mulayas nami sa maong dapit. My gosh, I can stand there nga mopuyo og dugay. Feeling nako malusyang ko og dili oras. It's so ew, kaha nga puyan. Daghang kay mga silingan nga mga poor. Just not my standard of living. Ay, mag-doorbell na ko aron ablihan ako nila. Oh, I miss my room. Muhig daw na ako makadiyot dito. Di mingaw ko pinakalit sa akong room. Sa akong bed. Sa kabugnaw. Ay, mag-doorbell na ko. Missy, Ivan? Ngano niya ka? tinood ba? Ang unsa? Sa mga kadiyo ay mangalit man ka pangutana, oy? Nagsawa ka? And so, it's none of your business. It is, Missy. Kay ako ang amahan anang bata. Basta! Nabuang ka? Nagkasiguro kong ako ang amahan, ana. Gisiguro ko every time nga mag-contact ta, nga masudlan ta ka. Aron sa ingon maako ka na. Unsa? Og nahitabo na gyud. Mabdos ka. Mabdos ka na sa atong anak. Ah, Hey! Stop! Sabi tayo, Ivan! Ayaw kong kaksa na buang ka na ba? Ha? magpakasal ta. Bisag karon pa dayon. Unsa? No way! Dili ni imong anak. Dili ikaw ang amahan ni akong gisabak sa Hector! No, dili ko mo to. Ah, I love you, Missy. Sabal! Let me go! Nabuang ka na, Ivan! Ayaw kong pabugos-good! Dili lagi ni imong anak! Dili ni imong anak! Anak na mo kini ni Hector! No! No! Ayaw ko padungga, anak, na makakalang. Dili na anak ni Hector. Oh, sorry to disappoint you. Pero siya ang amahan ni ini. Well, aron pagsiguro, ipa-DNA test ko ka ng bata sa iyang paghimugso. Unya. What? No! Yes, Messi. Buhaton ko ka na. Pues, dili ko masagot. Ngano? Kay ikaw mismo nagduha-duha? Pues ako, nagkasiguro nga ako na. Busa mo di man kong DNA test. Inig kahimugso ng bata. No! No! Dili ko masagot. Bipawar ako sa kong tubangan, Bi. Musod ako sa mansyon. Leave me alone, Ivan. Ayaw nagpakita pa na ako. No! Karon nga nagsawa ka na. Dili ka na makalikay pa na ako, Messi. Basta? Pero, Ivan, dili ba ka nagsabot naman ta ni Anang Dapita? Oh! Sawa pa ko masayod nga nagsabak ka niya. Lahi na karon ang sitwasyon, Messi. Kay andam na kong ipakibisog ang akong katuhod karon. Mamahimo na kong amahan. Shit! Dili ka ba magkasabot? Dili ni imong anak. Anak na mo kini ni Hector. Wes, masayran taon niya ka na kung mga na ka na. Ug aron pagsiguro, muuban ka na ko. Ivan, nasa ba? Ivan, buhay ko! Ayaw kong guruya! Ivan, nasa ba? Help! Help me! Pakanaog ako! Asa ba ko ni mo doon? Ivan! Unsa ba? Pakanaog ako! I love you. I hate you! Let me go! Buhian talaga. Sa higayon nga masayran kung dili ako ang amahan niya ng bata. Nabuang ka? Pipila pa ka buwan una ni mo gawas ni bata. Unya, unsa mo ko ni mo sudin ng higayon ha? Imo ko bilanggoon? I'm sorry. No! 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 You can do that to me! Leche ka! Dili ko ni mo mahimong pugson sa usa ka butang, Ivan!
ihatag sa tao nga lain usab ang gimahal. Dili ko magatugot nga dako ang atong anak sa tao nga way pagbati alang nimo. Tungod kay mahimong makaluluoy ang atong anak. No. Ug dako siya nga usa ka pamilya nga way gugma. I love Hector. Magkatuon na siya sa pagmahal ako tungod kay may umaabot na kaming anak. Magkat-un ka na usab unyas pagmahal nako. Kay may umaabot na tang anak. Oh, Ivan, please. I'm sorry. Pero mamahimong hakog ko ning higayuna. Unahon ko na ang akong kaugalingong kalipay. No. I'm sorry. No. Wow! Kanindot ining kananan nga imong gidad-an ako. Overlooking. Nindot kayong tan-aw ng mga suga sa ubos. Salamat nga nakagusto ka. Of course. Kanunay ra ko nimong gisurpresa. Ug bisan makausa. Wa pagid ko nahimo para nimo. I don't want anything in return. Just love me, baby. Lambert. I already have too much. Mahal lang ko. And that's more than enough. Usahay, makaingon ko nga. Unsa kay nahimo na kong kaayo no nga. Gigantihan man ko sa langit og lalaki nga sama nimo kabuutan. Kagalante. Kamapan ng gaon. You simply deserve the best. That is why. Thank you, Lambert. May I have this dance? May I? Wow. Romantic. What can I say? Just say you love me. I love you, Lambert. Mas nindot pa mation ang maong puong kaysa nining musika. Nabaguhan ko nimo. Murabag, mas nisamot ka romantic rong higayon na. Pero wa mapasabot nga, dili kayon ana sa una ha. Mas lang gid ron. Nothing. Gusto ko lang ipakita nimo nga wa ka masayop sa mong hukom nga mopakasal ako. O gusto ko masiguro nga dili ka na gyud mo atras pa sa atong kasal ani. Lambert, Kasluno na ta. Pero I still have these feelings nga anytime imo kong biyahan. Lambert, I want you to see my worth. Hinungdan nga gibuhat ko kini ani. Lambert. I could be the man that you want. The man who could fulfill your dreams. The one that you need. Lambert. I don't ever want to lose you, Annie. Kung mahimo pa lang nga, guruyo na ko ang adlaw aron karon na mismo ang adlaw sa tong kasal. Gibuhat ko na kana. Para pagsiguro nga, dili ka na gid mapunta pa sa uban. Lambert. Abi ba na ko wa ka na makatultol din sa bay? Usay pagtuo ni mo nako. Giango-ango na kay dili na makatuod. Saba diha. Gusto na ba gudon ta kong manluod nimo? Ayaw. Abi palang tiguang ka na. Mao nga luoran ka na. Saba diha. Dadon lagi ko ni mos komedya oy. Kay nasayod ka mangyod nga dili ko makahimos pagpadayon sa akong kasuko. Ug mao ginay ganahan ako nimo kaniadto pa. Kanang ka mapaubsano nimo. Dili ka makamaong magdumot. Kamumot sa imong kamot. Ay. Usban be.
Sobra na sad na, Marcelo. O sa Manila na nga humot man. Lana, ikaw ba? Ikaw. Saba na siya. Unsay lana gud taon. Uy, karaan na ka ng lana, uy, nga ipaghid. Lotion ay uso karon. Wa na uso ng lana. Uy, baya, magamit ya po ng lana baya para na to nga indarana. Ha? Para asa man? Uy, ayaw kong ina mo gamit gihapon kag lana para hiso sa imong buhok. Oh. Ha? Muhiso ka gihapon og lana sa imong buhok? Oh. Saba ka, Marcelo. Buhok sa ubos akong hisuan. Unya kun mag-uba na unya ta. Ako na unya sa hiso sa imuha. Ikaw, bastos juga tigwanga ka. Bastos mga wa pamanggani yun ko makaskor ni mo hangtod ron. Saba ka diha. Pamatay naman lang ka ko ini nga di katilaw langit. Aw saha nimo. Oh, ganun ako man. Ha? Kung wa pa kunimo layasi sa una, dili unta ta matiguang runduha nga langkay. Langkay gyud. Langkay. Usa pa ba di itawag nimo na tong duha? Ha? Ng langkay. Dili ba nga mga langkay naman ta? Saba ka, Marcelo. Uy, mas may pamang mga teenager na tong duha ni kay nakahumbis na. Kita, wala, first base pa man gihapon ta kutob. Hoy, Marcelo. Hoy, ay kog ing naana, ha? Kay dalagang Pilipina pabayain taon gihapon ko. Dili ko nimo mada sa mga padungog-dungog ug pakonsensya nimo diha. Aw kon mao, mamay na lang ko. Saba di. Nya kanus aman. Karon na. Ikaw rang usang mamay? Ah, Uy, dili na mahimo eh. Kinahanglan nga may kauban kang ginikanan. Baka igsuon o uyuan. patay naman sila. Magkabuan kong pamukaw inis minteryo aron ubanan ko. Uy, bahala ka. Kay basta ako old-fashioned paghihapon ko. Kung mamay ka manggani na ako, kinahanglang ubanan ka og mga... bisag kinsa ba nga may musaksi para nimo? Nala, sige. Dakong tao. Ah, dala, wala, sige. Mahimo na tingalis, ani. Magdapa ko og makaon unsa man. O mao man ay naandan, di ba? Kung mamay magdagpagkaon, busa o. Tiriya, kung ang naandan ang atong sundon, buot pasabot nga, magpaihaw pa ko inig baboy. Di na lang tingali, oy. Palit na lang kog dugo-dugo aron arthritison ka ug di na ka makadagan palayo na ako. Katawa ka lang, oy. May nalimtan ka pa di ay. Ang tuba? Dili, oy. Usa ba di ay? Ang sing-sing. Oh, dili ba nga may sing-sing man kung mag-propose? Be, hain naman ang akong sing-sing. Ay kahasol ba ining magpagkasal, oy? Nga kinaraan? Mamay pa. Unya, naapay ka ng paninglan pa kong sing-sing. As ka nga sulang, tiriya, uy. Tabanon ko na balang kaha tumbayhana, no? Aron, minus na gasto. Ang pangutana, lokon mo, sugot ba? Oh, kaya ano man ha? Para asa man ang panghupaw ni mo? Magbinyo na ko, lo. Kumitaw, ni nagkabata. Maghimo na unya kag bata. Ay, lulusad, uy. Usa lagi problema. Sulti. Kung maminyo na ko, ikaw na lang unyang usaw din eh. Oo, problema tuod na. Mag-inusaran lang yun ay tuod ko, no? Maong magbinyo, nagyud miniterya lagi. Aron may makauban ako. Lo. Lo. Lagi. Mingaw ko na ko ni mo.
Huwag ining baya. Ninyo ni Hector sa ni Lola Armita. Aw natural kay magminyo naman ka. Ana magyud na. Uban na lang talo na. Aron dili na kumingawon. Ubalon ko nimo asas Armida ug si Hector. Lolo sa doy, ikaw ragod. Iske, Eski? sigurado ka? ER, ER? ako ra. Masig mas mingaon ka ni Hector, ha? Mingawon sad cute kay. Naanad man ko nga naa siya kanunay uban na ako. Pero maanad raw niya ako nga wa siya. Maanad raw niya ako nga. Wa na siya uban ako, lo. Mihila ka. Para sa man ang luha, ah. Para sa kamingaw? Mapagani? Uy, klaruhan na kung sa apo, oy. Kay lisod na kung uwahin na unya ang tanan ug maupay imong paghinuklog, ha? Kung di nagapos ka na. Lo. Pwede mo po ang kadiyot, lo. Uy, Makalagot. Naglagot ko na ako, lo. Naglibog ko nga dili punta. Dili man unta agay. Dili ko agay mamili kay si Lambert ako hinigugma. Sometimes sa Hector suod ko lang kay gala, diba? Dili mi uyab. Pero nga gihatagan mo ko niyang kalibog, lo. Nga no. ay kalisod sa tanang ako'y imong pangutanon nga di man ako'y hinungdan. Pero usaray ako'y kasulti niya na apo. Kung unsay pamati ni mo nga husto, nala, mao'y buhata. Mao man gani nga si Lambert ang akong pilion. Kay mao ni husto, dili ba? Kay siya nga akong uyab. O gaandam siya mo barog alang na ako. Isabtag si Hector. Si Hector. Makalagot siya. Bayot siya. Ha? Di ay? Doon lang lagi ko silang ani. Sakit pa ba ni akong tiil ilakaw eh. Pero antos lang, Brad. Anak maginang may gugma. Dili mahimutan kung di makakita. Nanagi ko silang tungod. Manuktok na ko. Bayot ka, Hector! Ha? Usa to? Mao di ay? Ako man to pangalan akong nadunggan nga ilang giskutan. Bayot si Hector, lo! Puti siya gitlog! Mao di ay? Kita di siya. Ano sa? Iyan ang takuban ng pagkababaero, lo! Pero ang tinuod, bayot siya! Bayot! Ay, Bayot! yaman. Bayot! Bida ra po. Hector, Nga na kung bayot! nabayot ko. Karon ka ani. Ni erang imong giingon nga bayot ay mitunga. Kado usay iyang gitawag nimo. Kadungog ko, lo. Kadungog man gani ko nimo? O di ay? Na, haskang malasa. Unsa tayo mag-ingon? Bayot ko? Bayot ka! Ay, padool ako, ha? Kinaglagot ko ni mo. Unyag mo dool ko. Dili na makapausap sa huna-huna. Bayot ka! Lo, piyong lang ha. Ha? Kamay buhaton ko nining imong apo. Hoy! Piyong lo. Nabuhay ka! Kasluno na! Wa ko'y labot, lo. Pakiton ko ni siya nga dili ko puti og itlog. Brown. Bastos! Ha? Diya ka na! Ops! Ha? Asa man kuno kay Yads? Ha? Dagan Yads? Ha? Hadlo ka nining bayot nga imong gingon? Ha? Unsa ba buhi ko? Suod ako sa kwarto! Ay sa! Tabangis ako! Sa unsa? Sa pagpaubos sa kong kansones, kay naglisod ko, kay nagkupot ko sa kong pikas kamot nimo. O unsa?
Oo. Tika na. Tabangi ko sa paghubos akong kasunis. Pakitunti ka nga dili lagi ni puti. Ha? O labaw lang, dili ko bayot. Lo! Tanawa, lo! Bastos kayo! Awal. Nagduka naman ko. Ay, kaniantos mga bata pa mo. Kamo ray pirming musolba sa inyong away. Magresolba, ha? Unya, karon nga, mga bungoto na mo, magpalaban kag lolo. Oy, mga dagko na ba hinuon mo? Ala, resolbahan na ninyo samtang wa pa mo magkabuwag-buwag. Lo! Ay, duka. Lo, nasaan na yung biyahe diri, lo! Hadlo kag bayot. Ha? Hilom, oy! Kara sa kada. Oh, isog kay ka ganina nga mihinga na akong bayot. Dungog kay na akong imong tingog dito sa gawas. Ngayon sa na. Ha? Buhi ikaw. Wa na ko malingaw, Hector. Boy, ante ka. Konsultihan ko nimo sa inungdan nga gitawag ko nimo bayot. Sa kadugay na natong uban-uban. Karon ka pa muhinga na akong bayot. Nga naman. Basta, Dili ko mudawat og basta nga tubag. Kanang igong rason. Unsa? unsa ba buhiin ako? Dili ko. Nagduka na ko. Sakitan akong kamot, ha? Hugot ka na ni gikuptan. Buhiin ako. Dili ko. Hector, unsa ba? Wala ko makigduwa ni mo, ha? Buhiin ako! Kinahanglan ako mo pahuway kay sayo pa ko anhiyon ugma ni Lambert. Oh. Dado na namang uban ako mga butang paingon sa hotel nga among istaran. Sa dili pang among kasal. Mag-ipon mag-usa ka kwarto sa hotel? Wa ka na'y labot ko magtipon man ni. Kay pamanhunon ako siya. Andam na nako itugyan niyang tanan ako. Mo ba? Hector, sa ba? Hector, nakikupta ni mga kuliog. Hector, sa buhay ko. Dili ko masugot. Hector. Hector. Alay. Diyan na ta sa imong higdanan. Ani, please. Pagpangay ko. Pagpangay ko. Ani, mahal ka. Mahal ka. Pagpangay ko. I love you. Shit. Kalitan na ako nabuhi ng baso nga akong ikuptan. Damn. Excited na tingali kay ko. Alam mo ba? Misugot na si Ani nga sa yumi nga mo check-in sa hotel nga among istaran unya alang sa mong kasal. So, posili sa sunod adlaw pa unta may mo stay dito. Pero, misugot na siya diyang gihagad ako siya. Nga mas gusto kong makauban siya sa usa ka lawak. Sugod og mga adlaw. Shit. I'm excited and nervous. Damn. Marag kong karon pa sukad makig-uban og usa ka babae sa usa ka lawak. I'm so nervous that I need to drink up to settle me down. Unya, nabuhian na noon ako ang gikuptan akong baso. Damn. Hipuson ko lang ni. Di na kinahanglan nga magsugo akong katabang nga mo hipusin eh. It's just a glass. Damn. Nasamad pa yun ko. Damn. I never knew nga magkapadanghag na yung excitement. Sorry. Sorry. Human sa nahitabo na to mga yung kagpasaylong ano. Dili ka na mahitabo.
Nagpadako sa kainit sa kong lawas. I'm sorry. Kainit sa imong lawas. Ani, Gawas. Ani, Gawas na. I'm sorry. No. Ayaw na ko gaksa. Igo na makausakay gayon nga. Nga nagpakahuyang ko para nimo. Gawas nagikan din ni Hector. Og kalimti nga may nahitabo na tong duha. Ani, Gusto ka. Usa ka dakong sayop kining nahitabo na to. Usa lang kini kasayop nga bungas kainit sa tong lawas ni atong higayon. Busa kalimtan ta ni. Pakasamahon nato nga way nahitabo tali nato kung magkita ta. Higala paghapon tanto. Og dihara. Please. Sa Sabado na nga akong kasal. Kaslo na ko sa lalaking tinuod nga nagmahal na ako. Ako sige mahal. So please. Kalimtan ta na kining tanan. Anyway, wa ka masay mahinumduman, diba? Kaya may amnesia ka. kung mo imong gusto, sige. Kalimtan tani. Naman ko sa pagbatik ko tanay. Kanuman? Amin kong tinuod ang akong kipati ngay kaniya ka kanina. Nga mahal ko niya. Pero dili niya ay... Hinungaw rin ay katas kainit kaya kipati ang tilit tinuod ka mahal ko niya. Gusto kong magmahay ng itongyan ko niya akong pagkababay. Anong ako man ka na pati, Nabuhag na tigaling ko. Kang Lambert ko kiniagay ihatag. Pero ganun dito ba sa kalalaki kaway gipati alam na ko. Kadili sa barasan sa ubang babae nga iyang gikauban. O gawanis kainit sa iyang lawas. Ganong mahal batik ka. Ganong mahal. Sayop. Usa ka dakong sayop man ay tabo na mo. Litsi! Kay ba siya nga dugay na kay ko nagpugong-pugong sa kong kalingon nga dili siya maangkon? Kung nasayod pa lang ko. Nga makuha ko na siya kanya agto pa unta kinina kong gibuhat. Aron siya ingon dili siya maagto sa uban. Pero litsi! Sayop ko noon ay tabo na mo o kainit ra sa lawas. Litsi. Kasalo na siya sa lalaki nga tinuod nga nagmahal niya o mahal sa niya. Mahal niya pero ako ang iyang gitugianan sa iyang pagkabirin. Mahal ko nun niya ang iyang pamanunon. Unsa dito yung kiingon ako kaganina. Samtang dito pa mi sa kama. Laylay rato?
Saan dito? Ha? Makaragot! Makaragot! Ha? Boss! Boss Victor! Ay, isa may kontra ni mo, boss. Ha? Kaya ito girahan? Ha? Pag ako kaugalingon akong kontra. Ali diri. Birahe ko. Bunog ako. Aron amnesyahon ko. Ug dayon, mamatay og usab ning utok nako. Alina! Hindi pala ka masukul, boss. Dugay na. Ayaw, boss. Ay, ikaw yun. Medyo mo itong ako, good. Ikaw pa? Papunog ka? Magpatara ako. Eh, Gusto kong butangan ko nimo. Pasin pag makaamgo ko. Nga gipatuo ko lang ang akong kaugalingon nga mahal sa kunya. At tong higayon nga may nahitabo namon duha. Litse! Ha! Buno! Ay, problema dahil si gugma ang imo, boss. O saritang bala na, boss. Tagay! Sige. Tagay! Tagay! Puslan na nagmahal, tagay! Ay, Ginoo ko. Diin ka man in taon gikang bataa ka. Nganong karon ka pa man mauli. Ubog ko na. Ay, hubog mo lang. Nganong nag-inom-inom ka man, ha? Nga, nag-inom ka pa man og tambal. Ikaw wara ka. Imo ginigigalgal ang akong apo. La, tao sa nimo la. Ay, wala taon ko nagalgal si mong apo. Isa mo yung nagalgal mo nga mag-inom, eh. Ala, asam na ko ipahimutang imong Ay, apo. dire lang kay tigalig musuka ni Ron. Ay, patuyag man lang intaon ning bataa, oy. Okay. Abay. I love you. Ha? Buwangas ka. Nabayot naman yung bata. Bayot na yung bata. Nabayot naman yung bata, Lola. Bayot. Ayot ko. Kibayota, yapo ka na ako human sa nahitabo na to. Hoy! Ha? Boss, hoy, boss ha. Ha? Mutuo ganis lula ni mo nga may naitabog na to na. Malas lang kini mo, boss. Ayot na. Lola, ito lang ko, Lola. Kay murag na lipong-lipong na ko gamay, Lola. Buntag na may katugpa, Lola, God. Ito na, Lola. Ay, hala, sige. Ay, salamat, warak. Ay, no problem. Ay. Ay, naunsa ka ba yung taong bataa ka, oy? Nagbinago ka man. Ay, karon ka man hinoon nga nag-ingon anak kung kanus may tambal ka pang giinom. O sabay na hitabo, di bo, ha? Bayot ay kuya? Unsa? Bayot? Anong nabayot ka man? Bayot kula. Ako bayot. Bayot ko? Bayot ko? Apo. Bayot ko. Ay, talawan ko. Mitalaw ko sa bagang ko nimo sa tinuod na ako gibati. Nahadlo ko nga muag ko sa tinuod kay dili ko gusto. Nga muag ka na ko. Karon, aram na tinuod na nga akong kikadlokan. Mawa na ka na ko, Ali. Ali. Oh. Ay. Tuwa na lagi. Misuka ka na. Palabi ka magod sa imong gibati. Ay, kaniyot. Magkuha kong tubig init. Ano matrapuhan, tika. Ayaw ko biyai, please. Ayaw ko biyai, honey. Hector. Ay, Ginoo ko. Ako mo. Sakit na ako mo. Ay, Ginoo ko. Tuwa na lagi. Wala lagi ning akong giingon. Ganong mainom ka mangging bataa ka. Gawa ka pa man maayo og tarong. Sabay buhaton ko ron nimo. Ako mo. Sakit na ako mo.
Magamping mo, ane, ha? Ikaw may pag-amping nin Hilo. Kay ikaw rabi ang usa. Ang imong tambal hayo kalimti. Ang kaon nimo kinahanglang naa sa oras. Unya, ayaw pagdugay og katog. Uy, bangag sa ilong. Nakisabay apuhan na to ini, ha? Mas daghan ka mahinuog panugon kaysa nako diya di mo, ha? Ikaw ang pag-amping kay ikaw ang kaslunon. Kung mahimo, ayaw na kayo mo pagsigig lakaw-lakaw, ha? Milib naman ka mo sa inyong trabaho. Olo, sugod rong adlaw. Till further notice. Tingali, ma-extend pa niya ang among honeymoon. Inigbalik ninyo, kinanglan nga naanaw niya kuy apo nga umaabot, ha? Lo, We have to go now, baby. ato na mi Lo. Amping mo kanunay. Lo, ang cellphone ha. Dili sigihan og duwa kay madre na sab ka. Dili na sa niya ti ka makonta. Ayun na lagi, lakaw na mo. Kadaghan pa ba ni mo gyawit? Na sige na. Bye-bye, Lo. Ade! Ade! Apo! Oh, Lola Armida? Ang ano nagdali ka? Sa binitabo la. Hubali ko, Day. Si Hector! Ha? Ang ano? O, sinitabo ni Hector la? Noon sa si Hector? Tanala. Ane! Ay kabuang ining bata ang midagan ra maglahos. Giguyod pa sa Almeida. Hoy, babay! Madagma ng giguyod ni mo. Mura ka bayag naguyod og bata. Tiguang na ng giguyod ni mo, oy! As pastilan. Midagan lang gani, ngawa mananghid sayang kauban dere. Ay, Dong Lambert, ako na'y mga hiyog dispensa, ha? Lo, Paabuto na lang nato nga mabalik dire. nagayog panabang ang apuhan, Hector. Tingali, nagkinahanglan sila sa tong panabang, lo. Sundan na lang sila. Ay, okay na lagi to sila dito. Si Ani Ramay... Dinilang ta, ha? Mubalik lagi dayon tong bata. Mas may nga makasiguro talo. Nga kung makinahanglan sila tabang, naata, nga ila day masangpit. Hala, sige. Ikaw ang bahala. Hector? La, hubog ni siya? Dili pa na dugay nga na uli. Hubog kaayo. Unya nagsige gihaw-yaw sa imong pangan. Oh. Nagmo na sa kasakit siyang kaganina. Ay, bata, oy. Hatagan matagkabalaka. Nag-inom pagtambal, unya. Naghubog-hubog. La, sige na la. Ako ni bahala ini dinhi. Tiwasan na lang imong buhaton. Sigurado ka? Ay, may labakara na ng plangganita. Tabangan na lang, tika. La, sige na ako na lang. Kay baon ako ining tawhan ako nun saon. Ay, salamat, Apo. Ani. La? Mahal ka ni Hector. Nahibaw ko la. Og mahal ko usab siya isipsuot kong higala. Sama na siya sa akong igsoon. La, sige na la. Lakaw na. Biyain namin din eh. Ako ni bahala niya. Ay, sige, Apo. Yun sao na lang kunuha ka na. Kay magminyo ka na. Ay. Mao ka. Nga nuhubog-hubog ka man kanubi. Ako na si pasanginan ni mo kay giaway ti kaganina. Imo kang saha. Nga ba nakigsulti man ko nimo nga hubog ka naman kaayo. Knockout naman ka. Bi, isa kang kamot, bi. Hubuan ta ng imong t-shirt. Ipagtarong, uy. Bukat ba ya, ha?
Karak sa ganda. Sige. Inom pa. Unya suka dahil ini kahubog. Unsa naman ang tinuod kun wala ko din eh. Kun maminyo na ko. Isa na balibo at timadi mo. Si Lola nga tiguwang na. Bi, ay sikluha kay trapong hanti ka. Ani? Hilom diha. Katog. Lagot ra pa ko nimo ha. Katapos ang higayon na kini makahika po ining abs nga imong ipanghambog. Lola? Ngisi ka lang da. Ala, hubog ko. Mulang, hubukit kaayo. Hindi na ako inom la. We, Lagi, lain ako pananaw ni mo la. Hubog siya ko la. Kaya siya ni man nga akong tanaw ni mo. Damian ni mo kisan na eh. aray, sapa. Lola. Mangumot ka mag-aping. As la tingog ni mo, si Ani gila. Anak jadi nala no? You're in love ka. Sana ni mong makita nga butang mo lagi yung naong. In love ko ni Ani la. Pero bayot ko. Bayot ko. Talawan ko. May talaw ko. Pag-angkol niya sa tinuod na mahal ako siya la. Mahal ko nimo. Ani? Ikaw ni? Ikaw ni tinuod? Iya ka. Ako. Shit. Ikaw kiti. Iya ka sa kundang ko. Makuptan ka. Hindi ko pa nimo. Ani, mahal di ka. Ganyan pa. Ang gusto mong isingit sa tibok kalimutan ng mahal di ka. Pero nahadlo ko nga tiyanig. Kung masayot ka. Di kaya na kung di mo kay sama na sa igsuon ang imong pagtanaw na ako. Kung nasayot ko mo lang. Mahal tagay ka. I love you, Ani. I love you so much. Hindi akong mahasa ko ni mo. Padungga ko. Pag-usap na litukon ka na. Please. Ani. I love you. I love you, Hector. Kundang ko maginita na. Hindi ko gusto kumata pa. Lamert! Hey! Kakusog ba ninyong manlakaw? Uy! Magkabuang matag-apas ninyo. Nganong niar mag-guess may pultahan, ha? Dali mo dayon ta. Ane! Buhiin ako, Hector. Dili ko. Hector, yung sapa. Dili ko. Ane! Si Lolo. Sorry.
Nausa man na siya, ha? Nganong nahugman na? Kuan lo. Ang sa lihukan magud kaayo. Hoy, dali tribe. Oh, natug naman na diha sa sahog hinoon. Hapit matunong anang iyang suka ay. Pupida pastil ang bata. You need my help? Lambert, Dali. Tabangan tagag mapahilo na siya pagbalik diya sa sopa. salamat. Hector, dali na. Pagtarong, bi. Napahigda na to siya. Let's go. Ha? Pero, Napahilo na to siya. May lain pa bagang buhato niya. Kung sa pamanani. Ane, sige na. Uba na ni Lambert. Nalakaw na mo. Panlakaw na. Kung bahala ni Hector din eh. sige, lo. Let's go. Kanindot ining hotel suite nga atong istaran. Are you happy? Oh, Really? yes. Ani, Ipahilo na ko na ning ako mga butang ha. Excuse me. Napahilo na ako akong mga butang. Dito lang sana ako ipahilo na ang imong... Oh. Lambert? Wa man si Dini. Milakaw siya nga wa manangit na ako. mahal niya si Hector. Mahal niya si Hector. Shit! Kasakit sa kuntukan. Yang nabati na kong nagilitok niya kung itong Hector. Samtang ako. Ako nga iyang pamanunon. Bisan makausa. Wa niya ka nalitukad rin ako. Shit. It hurts so bad. Murag mabuto ang akong dugan sa kasakit. Nga ang babaeng akong pakaslan. Gimahal. Himong inahan sa kong mga anak. May laing kipahinugdan sa iyang pagmahal ug dili ka na ako. Dili ako. Ani nga naman. No. Hi. Ivan? Hello. May kinig bata ka na. Samtang nahinano ka pa kaganiya, milakaw ko. Nagpalit kong mga prutas. Daghan ka na. Aron imong kapilian. O sa may gusto nimo, manggang hinog o hilaw. Kay panitan ako. Nasa apple, orange, peaches, kiwi, grapes, strawberry Wa o... ko gusto anong tanan ni mong ginganlan. Dili ko ana. Ha? O sa mo gusto? Gusto. Ako bang nagsabak ganahag butong? Limutan ko eh. Sige, kaniyot ha, kay magpalit ko. Dili sad ko ana. Munchkin? Ano man? Gusto kang munchkin? Sabak ka diya eh. Watermelon? Nasab ko na. Dili ko anong tanan ni mong gida. Ha? Usap na yung gusto. Sulti ko. Pagawasan ako gikan ining lawak imong gibilangguan ako, Ivan. Kana ang akong gusto. Oh. I'm sorry. Oh.
Dili ko ka na mahatag nimo. Shit ka! Shit ka! Shit ka! Asa may plano ni mo na ko din, ha? Lumluman ko ni mo? O si pagtaw ni mo na ako, manok? Shit ka! Pag-usan ako gikan din, Dili ko din, Mabuang ko kung dili ko makagawas og bayi, dili ko makalaag. Mabuang ko ini, Ivan! Please! Pagawasan ako din, Please, ayaw paghilak. Dili ka na makaayos tong baby. Yes. Yes. Pagawas sunti ka din Tinuod! Yes, Missy. Kung makatuon ka na sa pagmahal na ko. What? Leche ka! Leche ka, ha? Leche ka! Never. Dili may tabong ma-in love ko ni mo kasi Hector ang akong gimahal. Ha? Mo? Ha? Gusto na. Gusto na. Pagsigig pangisog kay makadaot na sa baby. Naglagot ka ni mo! I hate you, Ivan, for doing this to me! I hate you! And I love you, Missy. Bisan mamatay pa ko sa imong pagprison ako dinhi. Dili may tabong makaton ko sa paghigugman nimo kay si Hector lang ang akong gimahal. Si Hector ang buot na akong makauban hangtod sa akong katigwangon. Si Hector lang! Akong patyon. No! Try me, Missy. Mahimo na ko ang tanan alang nimo. Pwes mo ko! Gawas lang, ana. I hate you! I hate you, nakasabot ka! I hate you! I love you! No, don't touch me! Don't touch me! Sige. Sige. Ay, nagpangusog o pangisog. Dili ko gustong may mahitabong dautan sa tong anak. Magkapilata na pagkasulti nga dili din mo anak. Anak na mo kini ni Hector! Bahala ka kung maunay imong pagtuo. Apan pasak di usab ko sa akong gituan. Sige. Mugawas na ko. Kung may kinanglanon ka, sangpita lang ko. I hate you! Ayun na pagsawad din sa kong kwartong na imutangan! Kaya dili ko ganahan makakita sa ibang naong! Ayun na ipagbalik pa diri! Shit ka! Makalagot ka! Makalagot ka! Mahal ti ka, Missy. Busa antoson kong imong gipakita na batasan ako karon. Mag-antos ko. Dili ko muhunong hangtod nga makaton kas pagmahal na ko, Missy. Ay, kalabot sa kong uho. Kasakit sa kong kalawasan. Okay. May mata ka na. Ay. Kaduha na rin ako initang sabaw sa Bisaya nga manok. Ay, mihapi to si Aldwin ganina din Gibaligya ang manok nilang Bisaya nga binuhi siyang inahan. Ay ako na lang sa gipalit. Sa iyang inahan ka to? Basin, hiniktat na sabtog diha sa unahan. Ay, ambot lang. Maumay ang sulti. Nala, sige na. Bago na aron makahigop ka. Ay, bago pa lang tumilakaw si Lolo ni Moselo. Kay mo adto sab kuno siya sa ila ni Teresa. Mamisita kay unsaon. Gilaay man nga siya na lang usa sa ila. Sayo kadto si ani nga gikuha siyang pamanhonon. Pero midalikyat una pag-anhi kaganina dihang akong gidagan dito kay nangayo kong panabang. Ha? Ano naman? Saon hubog ka man kaayo. Nagsigi kag suka. Unya, nagpangita ka man niya. Dini si Ane? Siya to?
Dili to damgo. Damgo sa imong mata. Happy ko pag... Miapas usab katong iyang pamanunon. Ang apo ni Teria, si Lambert. Apo, nakasabot ko sa imong gibati. Pero iko na, husto na. Mopahiluna na si Ani, busa. Ipahimutang na usab ang imong huna-huna. Lola. Lola, kung wa pa ka kumutalaw, kung gisuwayan ko pa ka siya sa pagsulti sa tinuula kong gibati sa paminaw nimo, mahalon sab ka ko niya. Mahal ka ni Ani, Apo. Nakasiguro ko, ana. Dili pagmahal sa usa ka suod nga higala ang gikinahanglan ko gikan niya, Lola. Nakasiguro ka ba nga pagmahal alang sa suod nga higala ang iyang gipahinungod alang nimo? Ha? Ay, kaninyo no. Usahay, unya na gid mo manliho kung kano sa uwahi na ang tanan. Mura mong naghimog project ba nga, unya na mo submit kung deadline na. Lola, Ay, tarungan na ka ng imong kaugalingon ko, no, be. Sige na, higop na inig sabaw. Unsa nag-orasa o, kapay bisan unsa nga gisuod anang imong tiyan. Pasado alauna na baya. Sige na. Uwa pa man mo balik sa Lambert. Ngitawagan sab na ko ganina pero out of reach siya. Wa sa mo reply sa akong mga text. Ay. May gubuhat tingali siya mahinungdanon samtang wa pang adlaw sa mong kasal. Ay. Sa mubo nga panahon, naandam niya ang among kasal. Ay. Ni ana ni. Mo na niya akong gipangandoy ka ni Adto. Ang makauban si Lambert. Makaila. Hunya karon. Pakaslan ako niya. Mahal ko niya. Andam niyang ihatag ang tanan diri nako. Pero nganong muro pa maghihapon og kuwang. Nganong hawang man gihapon ang akong pamati. Mahal ko ni Lambert ug mahal usab nako siya. Dili ko magpakasal niya kung wa pa ko'y pagbati alam niya, pero mahal ko pagit siya sama sa pagmahal nako ni Hector. Si Hector, mahal usab ko niya. Mahal ko niya. Pero uwi na ang tanan. Dili na ko makahibos pag-atras sa magkasal ni Lambert. Ganong karon ka pa man mo angkon sa tinuod, Hector. Ganong karon pa man. Leche. Kigutom na ko. Ugwan pagin mo balik pa din sa sud si Ivan. Ivan! Ivan! Ivan, nasa ba? Nindot ang ining dapita. Kung managsama pa minibisi gibate. Anhimi din sa daplin sa baybayan.
manglingkod. O gunya, magkupta na sa among kamot. Oh, si Missy ka itong singgit. Missy! Up! Sagpa ko nimo. Ganina pa ko nagtawag di mo. Diin man ka. Di alas may bayon. Mo din na ni maho ka. Ha? Nanimaho ko? Oh, waman. Baho ka. Palayo, bi. Ha? Sige. Mugawas na ko. Ingon di ko magawas ka. Ha? Ayaw lang pagduol na ko kay baho kay ka. Pero ako mo ingon mo gawas ka. Kigutom ko. Sige. Magkuha ko pagkaon. Uban ko. Pero, Dili lagi ko makadagan. As if makasibat ko. andam na nga misa. Sige mo gusto. Butangan ako ang imong plato ining afritada or nining chapsoy. Sige na. Kauna. Makalagot. Sige, dito lang ko sa sala. Tawagan lang ko kung may kinanglanon ka. Bahala ka. Sige. Ivan, Nga no, Missy? diha ra ka. Ha? Diha lang ka sa akong luyo. Barog diha. Ay lang pag-atubang na ko kay maglagot ko magtanaw sa imong naong. Barog ra diha kay mukaon ako. O gusto ko nga naa ka sa akong luyo. Sige. Ha? O saan mo na kuning imong gitulol nga kutsara nga may pagkaon? Kani. Nya ang katunga ra ha. Tunga ta. Pagdali kay gigutom na ko. Ha? Sige. Mana. Be. Kaya ano sa pagkatunga? Tunga gihapon ta. Yugaya, gutom na ba kay ko ha? Kung anhat anang kakos at tubangan nimo, aron dili ka maglisod sa pagtunol diri nako. Ay, hindi na lagi ko ganahan. Hindi ko ganaman tanaw si mong naong. Maglagot ko. Pero, makalagot. Kay ganahan ko nga kanan una nimo ang nasa kong kutsara. Sa dili pa nako ihungit nako. Naglagot ko nimo pero ganahan ko mukaon. Ganahan ko mukaon si mong sobra. Unsa? Let's check it, uy. Mingisi ka. Kay baw ko ha, mingisi ka. Bisan wa pa ko makakita kay naka sa kuluyo. Naibaw ko nagisi ka. Ay, pag-isi kay glagot ko nimo. Sige na pa, ihungit na lang nasa kutsara. Pagdali. Naan na lagi. Nakuha na. Di. Ay, umatarong pagtunga. Gidagan ni mo kuha. Iluwa. Uy, bangag sa ilong. Unsa? Scuds on the rock. Make it to. That's on me. Oh, no. Thank you. Oh, balipara ni mong usa ka fangirl. Oh, I see. Waiter, pareha sa iyong order. There's your order, sir. And yours, ma'am. Oh, thank you. Thank you. I'm Diane. I'm getting married. Oh, loyal. Tell me, kung sa'yo makapainlove din yung walang babae so sa kalalaki? Konsultihan ta ka tingalig, ari na unya ka ma-in-love na ko. Ug mabiyaan ni mong imong pangasaw unon. Unyon sa man, ganahan pa kang maminaw sa akong isulti? Not? We can talk about it under the sheet.
Mga kasama, dapito ka muna mo sa pagpaminaw sa ban pang masumpay ni atong sugilanon. Ani, tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang detayad, soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.